sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon kayong tanan maigsoon, labi na sa akong mga kaila na daan. O karon ibalik na sad ko kay kaganihan nahisgot ko sa mga larawan sa mga santos. Karon ako na pong hisgutan ang mga bunyag. Balikon ko ang bunyag alang sa mga bata. May hapon din maigsoon ug ako day si Greg nga taga VDR chapter. Og mao to karong kahaponon ako hisgutan mahitungod aning bunyag sa mga bata. Unang-una sa tanan ato pangutanon natong kaugalingon kung unsa ning bunyag o bautismo. Ang bunyag usa ka sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa San Mateo 28 bersikulo 19 hangtod sa 20. Nagsulti ang atong Ginoong Hesukristo. Ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan akong gisugo kaninyo. Ug ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Karon mga igsoon, kaning bunyaga nga gitudlo ni Hesukristo, apil bang mga bata nini? Ug unsa day kapuslanan aning bunyag in the first place? Mabasa na to diha sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 3 hangtod sa 5. Mao niya mabasa mga igsoon sa balaang kasulatan. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw. Walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Ug unsa nga pagkatawo pag-usab ang hisgutan ni Jesus diri maigsoon? Diri sa bersikulo 5. Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo pinaagi sa tubig o sa espiritu. Mao ni ang usa ka kinahanglan o requirement nato maigsuon aron makasulod kita sa gingharian sa langit. Kinahanglan kita mabunyagan makadawat sa sakramentos bunyag. Ug karon ang pautan na paapilon ba natong dawat ang mga bata? Mao na atong tin-awon karong kahaponon ug kanmo unta malipay sa akong gipangsulti ug madugangan unta ang inyong kahibalo mahitungod ni ining butanga. Una na to timan-an maigsoon kaning bunyag usa ka bula balikon ko maigsoon kaning bunyag excuse me usa ka buluhaton nga iya sa Dios. Pasabot niini maigsoon nga kining bunyag iya sa Dios. Ug diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 38 unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Klaro og tin-aw ang hisgutan ni San Pedro maigsoon nga kitang tanan giawhag sa pagbunyag. Bersikulo 38 ang istorya ganiha ug karon sa 39. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, ang tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Tanan ang gitawag ana si San Pedro, ang saad sa Dios alang kaninyo ug alang sa inyong mga anak ug alang sa tanan nga layo, nasa layo nga dapit. Timan na to maigsoon, i-insert lang ko ni before ko mo proceed sa bunyag sa bata. Dili wala nagasumpaki ang bunyag sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo ug ang bunyag sa ngalan ni Hesukristo. Nganong diri sa buhat kapitulo 2 bersikulo 38 ang hisgutan man diri ni San Pedro nga pagpabunyag sa ngalan ni Hesukristo kay tungod adunay bunyag nga gibuhat gi-perform si San Juan Bautista. John the Baptist na munyag siya. Maong nganong giingon ni San Pedro nga pabunyag sa ngalan ni Hesukristo kay ngano man kay para mailhan nga kining bunyaga nga nadawat sa mga apostoles gikan ni Hesukristo. Ug unsaon pagbunyag ang formula sa bunyag? Balikon ko, unsaon pagbunyag ang formula sa bunyag? Magpabilin nga amahan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao na atong timan-an maigsoon ug dili ta dapat wala ka nang duha ka teksto wa na nagkasumpaki, nagkauyo na og nganong sa ngalan ni Hesukristo para pagpaila.
nga bunyag nga gikan ni Hesukristo. Ug wa nag-ingon nga bunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus. Wala. Bunyagan ko ikaw sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nganong bunyagan ang bata maigsoon? Padayon ta sa atong paghisgot mga igsoon. Unang rason nganong bunyagan ang mga bata. Ang bata adunay sala. Hala brad, ang bata nay sala nga ang bata na makahimo din sa. So ato patubagon ng Biblia nabay sa bata. Diya sa Roma 5:12, tungod sa usa ka tawo. Ang sala ni sulod sa kalibutan ug ang tanang tawo nakasala. Mao na atong timan-an. Maligon ako pagbasa. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo. Ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Ug atong timan-an igsoon kanang bata. Tawo na siya. Ug ang bata base pa sa gingon ni San Pablo mamatay, pwede mamatay ang bata. So unsang sala ay gibayaran nganong namatay man ang bata. Mao na siya ang lahi nga pangutana nga atong isilsil sa tunahuna ba. So dugang na may isuon. Diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12 ang bata na isa. So ganahan jud tag mas tin-aw pagyud kayo diri sa Salmo 51 bersikulo 5. Salmo 51 bersikulo 5. Ingon si David, gikan pa lang ako sa taguangkan. Unsa nang taguangkan sa English? Womb. Tiyan sa akong inahan, daan akong makasasala. Ana David, daan na siyang makasasala. Unsang salayang nabuhat nga napaman siya sa tiyan sa inahan. Timanan na ito maigsoon. Di ka matawag nga player kung wa ka ni duwa. Di ka matawag nga user kung wa ka ni gamit. Ang gingon ni David diri, I'm already a sinner. So naa na siya sa diha pala sa taguangkan. Unsa na salaa? Gikan katong napa siya sa taguangkan sa inahan. Mao nang ginatawag nga salang panulundon. O dili na siya salang buhatnon. Ang salang buhatnon, walay salang buhatnon ng bata kay di man siya makabuhat og sa salang panulundon. Ug dugang pa niya ng mga igsuon diri sa Biblia, ang mga apostoles nibunyag og panimalay. Mabasa na nato diri sa buhat sa mga apostoles kapitulo 16 bersikulo 33 hangtod sa 34. Basahon na to maigsoon. Miadtong taknaa sa kagabhion gihugasan og sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad og gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo man sa Dios. Timan niya ang gibunyagan siya og panimalay. Hinuon diri nga bersikulo wala gisgutan nga kining gibunyagan diri naa ni bata pero masabot nato nga ang kanang usa ka panimalay naa jud ni bata. Ang panimalay kung panimalay household. So naay chance nga naa toy bata ug tibuok panimalay man. Ug dugang pa niya na mga igsuon diha sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 16. Mo niya tumabasa mga igsuon. Si San Pablo ningon, tinuod gibunyagan ko usab di ay si Estefanas ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila wala nilain nga nahinumduman ko nga akong gibunyagan. Tin-aw kayo ang istorya ni Apostol Pablo nga siya namunyag ni Estefanas og sa iyang tibuok panimalay. Ug dugang niya na maigsoon, arita sa health side, the same verse, pero ari kung mutanaw sa health or modern times, i-compare na to ba, magbuhat ang comparative study ba. Sa una, adyo na mga contraceptive pills, condom, etc. Nga para mapugnan ang pagka-develop og bag-ong membro sa pamilya. Ana sa ilang panahon. Pero sa karon na sumo na mapugnan kay ang uban control. So dugang niya na masabot na to nga katong panahon sa una daghan ang membro sa ilang panimalay. Padayon kutob nga ang Dios pagbuot nga magatagaan sa anak, padayon ginag nga mo produce og anak ang ilang panimalay. Og sa lahi nga pagkastorya, ang usa ka panimalay maprobahan nato nga adunay bata kay sa ilang panahon
wala pa na mga kontrasepsyon. Ug dugang niya na maigsoon ngarong bunyagan pang bata, ang bunyag makahiusa kang Kristo. Diya sa Roma 6, kapitulo 6, versikulo 3. Timan niya usay makausa ni Kristo, ang bunyag. Kanus aman ni may pausa ni Kristo imong bata. Balikon ko, kung ikaw, inahan, amahan, nga aduna nay anak, kanus ani mo gusto nga imong anak mahiusa ni Jesucristo. Og dugang pa niya maigsoon, easy pinahan. Kung nituo ta Jesucristo, ganahan sa tanang ato anak mo tuo ni Jesucristo. Nga dili sila maadto sa laing mga pagtuo. Maong makatarungan nga bunyagan ang bata para mahiusa ni Kristo. Timan mga igsoon diri sa Buhat 11 kapitulo 14, ang mensahe nga makaluwas dili lang para sa usa ka tawo kundi lakip na pud sa iyang panimalay. Mabasa nato sa Buhat kapitulo 11 bersikulo 14, mo na mabasa. May mensahe siya nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Apil ang plano sa Dios nga pagpangluwas, apil ka nato ug sa atong panimalay. Ug sa ako nagigsulti kaganiha, Buhat 2 kapitulo 38, Buhat kapitulo 2 bersikulo 38 hangtod sa 39, ang saad sa Dios alang kaninyo, alang sa inyong mga anak ug alang sa layo nga dapit. O dugang niya na maisuon ang mga bata adunay pagtuo. Kay usa sa mga rason ngano nakaingon ako nga nay pagtuong bata, makahimo ba pagdaig ang makahimo bang makapagdaig ang usa ka tao kung wala siya pagtuo sa Dios? Makadaig ba siya, makaila ba siya Dios kung wala siya nituo nga nay Dios? So mo na siya ipangutana nga angay ito is silsil sa tong hunahuna. Diri sa Salmo 22 bersikulo 9 hangtod sa 10, nidahig si David nga dunay Dios bisan pa lang sa pagabata pa niya. Infant pa lang siya. O diri usab sa Mateo 21:16, ningon si Kristo na dumog ba nimo ni mga istorya ni mga bataa? Sa bata na hingpit ang pagdaig sa Dios. Balikon atong tinawon sa Biblia may igsoon. 21, busa miingon si Jesus kanila. Busa miingon sila kang Jesus. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag. Oo, nakadungog ako. Wala ba di ka muna kabasa ni ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon? Ang mga bata ug ang mga masuso ibansay mo sa paghalad ug hingpit nga pagdahig kanimo. So adunay pagtuo ang bata. Ang bata na ipagtuo kay nakatuo siya ug nakadaig siya. Sa unsang pamagyan na ipagtuong bata kay nidaig siya sa buhi nga Dios. Makadaig ba di ka sa Dios kung wa ka nituo nga nay Dios? Maunang istorya ha igsuon. Ug dugang niya na igsuon, ang Dios pata sa tanan apil sa mga bata. Diya sa unang Korinto, tin-aw na jud kani maigsuon. Kapitulo 10 bersikulo 2. Nga apil jud ang batas bunyag. So unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 2. Mo niya mabasa maigsuon. Pinaagi sa panganod ug sa dagat gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Gibunyagan silang tanan ingon nga sumusunod ni Moises. Kung konsepto o kinaiya sa Dios kaniadto nga bunyagan silang tanan, apil pa jud ang mga bata kay unsa na ang gihisgutan ni San Pablo diya sa unang Korinto 10:2 kapitulo 10 bersikulo 2. Naaman na mabasa nato sa Exodus kapitulo 12 bersikulo 37. Unsa may mabasa nato diya? Ang mga Israelita migikan sa Rameses paingon sa Sukot. Mga di ko kayo mabasa sa English ani pero 600,000 ang mga lalaki. Wala ipha ang mga babae ug ang mga bata. Nakabaktas sila. Di man na to ha. Naay mga bata giapil ug maunang gihisgutan nga gimunyagan sa Dios kaniadto. Kung pagbuot sa Dios, ang pagkapata sa Dios, giapil niya mga bata, makatarunganon nga atong apilon ang bata sa bunyag ug pasundon sa mga tamak na sa atong Ginoong Hesukristo. Mo na mga igsuon,
Kay karon daghan man ang muingon nga way gilabot ang bata sa bunyag. Karon challenge nako sa mga nibahag nining pangatarungan nga akong giistorya o gihisgutan karong hapuna. Inamigo lang ni nga pangutana unta inyong paminawon o inyong ituhok sa inyong hunahuna o dughan. Asa mabasa sa Biblia nga niingon or nagbawal nga bunyagan ang mga bata. Sige mo gingon nga way labot ang batas bunyag kay bata way labot. Pero ang pangutan, asa mabasa sa Biblia na bawal bunyagan ang mga bata? Wala tay mabasa nga may igsuon. Ug dugang pa na mga igsuon, mga brothers and sisters, ang bunyag dakog kalambigitan, dakog kalabutan sa atong kaluwasan. Maong kung naa natay dawatonon nga grasya tungod sa bunyag, di na nato lang ngayon. Ato nang ipadawat, ato nang padawaton ang ato mga bata o mga masuso nga kauban sa panimalay. Maong ako mga igsuon, medyo sa akong kinabuhi mismo sa tinud-anay lang, mo kuha lang ko gamay pagtulon ani. Ako Katoliko ko nagdako o akong pamilya Katoliko akong mama papa, pero upat mi kami igsuon silang tanan bata pagimunyagan o ako ra ginalahi. Ako pasabot masuso pa sila gibunyagan, infant. Ug ako gibunyagan ko dihang 5 anyos nako, nakainomdom ako, kanus ako gibunyagan, kinsay nagbunyag nako, unsa akong gisulob. Ug unsa akong gibuhat, nakainomdom pagay ko ana pag 5 anyos pa lang nako. Sumuna didto lang nakaingon ko ngano mang paabot pa yung 5 ka tuig before na ko madawat ang gasa sa pagkakristohanon. Mo na maigsoon og usa ka argumento ako nadunggan sa akong amigo nga dili ka parehan ako sa pagtuo, ig-agaw sa pagtuo, mga born again. Matud pa niya, dapat sundon jud daw si Jesucristo nga dako nagibunyagan. Nya ang angay ra daw buhaton sa mga bata, i-dedicate. Timan-an nato nga katong dedication, tradition to sa mga Hudyo. Ngano sundon man to nato? Nga naa na may insakto nga pamaagi og tinarong nga lapo pas dedication bunyag gyud bahiusag gyud ni Jesucristo, Roma 6:3. Og dugang pa niya mga igsuon, kung sundon jud si Jesucristo 30 man to siya bunyagan, so papaabot pa sad ta kuno nga mo 30 para bunyagan. Kay ang ilang rason ang bata kun way buot. Timan-an nato nga ang bata bisan og para nato, para ninyo way buot, ang bata magpabilin nga adunay pagtuo. Ang bata sa unang ginasulti makadayeg sa Ginoo, hingpit pagali. Usay pasabot ang hingpit, perfect ang ilang pagdayeg. Therefore ang ilang pagtuo naa sila pagtuo. Mga igsuon, mao kadto mga igsuon ang atong pag-ambitay sa mga kamatuoran, ang atong angay hibaw-an kung unsa ning bunyag sa mga kabataan, sa mga batang masusog, sa mga batang gagmay. Ug pagbuot sa Ginoo nga maduol ang tanang mga bata diha kaniya. Balikon ko, pagbuot ni Ginoong Hesukristo nga kini mga bata maduol kaniya. Kay ilang man ang gingharian sa langit. Unya, ang kanang ilang gingharian sa langit ug katong sa San Juan 3:5 nga walay makasud sa langit nga di mabunyagan. Timan-an nato mga igsuon nga kana mas naglig-on hinuuna nga ang bata angay jud bunyagan kay ilaha ganing langit angay jud silang bunyagan. Mao nga ang bunyag man buluhaton nga para makapalangit sa tao, di ba? So mo na nga igsuon wala jud tay mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga dili bunyag ang mga bata. Ug ang ako manindunggan sa lain-lain tinuohan, ang ilag yung edad kasagaran nga bunyagan mao ang 13 o 12 anyos. Asam na mabasa sa Biblia nga 12 o 13 anyos bunyagan ang tao? Or nay uban ningon nga hangtod sa makasabot. So, yun sa nyo pag-ibaw nga nakasabot na siya. Kituduan. Pero nakasayod ka ba siyang kasing-kasing? So muna mga igsuon, timan-an nato nga ang bunyag usa ka importante nga buluhaton o usa-usab ka importante nga kitang tanan una natong dawaton sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Kung mo na mo i-compare ninyo ang Katoliko nagbunyag bata pa nya si Kristo gibunyagan dako na timan-an nato ang gidawat sa simbahang Katoliko, ang gidawat sa mga Katoliko nga bunyag-bunyag nga sakramento.
kato sa Jesucristo gibunyagan siya nga dako na siya. It is in order to padayon or sa pag-initiate ang iyang mission dire sa kalibutan nga ministry, iyang ministry dire sa kalibutan para sugdan niya. Wa siya gibunyagan kay naginulsol siya kay wa man siya isa. O wa sad siya gibunyagan kay no to makasasala siya. No, Jesus is perfect, Jesus is holy. Sumo na maigsuon ang dako kay kalayan ang bunyag ni Juan Bautista ug bunyag sa simbahan, ang bunyag ni Juan Bautista bunyag sa paghinulsol ug pagpangandam sa umaabot nga bunyag. Ug mo kadto maigsuon, daghang salamat kaniyong tanan. O ako day si Brad Greg Limpangog, CFD Cebu VDR chapter. Amping mo kanunay ug ang Dios magkapanalangin kaniyong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.